Ako, kapag eskwela lagi pa sobrang baon. Sobrang baon. Sobrang baon lagi mo naglaglaag. Balik dyan, nagbugas din mo mahurot. Spoiled lagi, manay daw spoiled brat. Sobra. Nay, nakoy pangutanas yung kaagi, nay. Tagas yung kalisdanan, nay. Napod mo panty. Naanon. Lagi, kaya... Na, may sa'yo na makatulog. Namoy sabon humot na eh. Kaaging nanay sa unang lisura. Sa tunay. Sa tunay, ba may kaon og. Yung gumay lagi, tagturo ka buwan na. Ting-animan, maning animas pa pa. Ang ginoo ko. Sa to, hindi makaanis pa pa, nay. Agin yung bugas, nay. Pila kapod ka, adlaw mo makakagumay. Buka ka po, abot, abuarin pa. Kaagin eh. Luwag sa oy. Mga pag, nasa atong sito, nas pa pa ito, anis, ilagan imang, mga gumay, manggi, oh. Manggi, Ba't ka yun, ma? Paris tayo nga dato, makatay. Oo sila. Di, patasan pa yung diapas. Next kid mo, oras tatay sa una. Hindi pa nabugoy, abogado nang ta. Humanta ka tay. Patasan ng diapas. Kung mam na eskwela tarong, gastuhan na ba itong tayo banoy? Abot magkakagbindanao tay. Baskilas mabini, abot sa Mindanao. Di, mabalik ko sa gano'n ba ng portier. Ang natang twist yung bugas. Ang ibalik ko yung date, sukos butuan. Papayoy ka naman ka, alas gano'n. Waka na skila, ning layas na ka na to. Layas. Kaya di ka mo skila. Uli ko, gilatos ko sa kasi dapis eh. Bali. Humanin ta di ka tay. Sila mo yung kong abogado. Bugoy lagi, gabaan. Pag humanag grade, puro may grade 5 sa unong. Noy, kaging nanay sa ni. Patay milyong. Gina naman ko nila. Ano sa tay? Ang sinanay ko no bagi. Ang eskwelahan ko ni Inan Kuras, maestra to, Inan Kuras, lubido, baka na. Yung mga lubido diha, itong inaon si Inan Kuras, eskwelahan ko, agang mamagwag po na kong manugot. Kaya alam ko mag-angay. Nga nabitaw agkuhan sa una. Kasi manugot ang mga eskwela. Ang yang di ay. Sa eskwela. Nga nabitaw, sa una ka nabitaw mo tanong tag-imim kay? Di bitaw nila pa eskwela ang garong parihuro. Pariyo ko no, may kanila. Hindi oy. Pero nanay, bilib kong nanay, kay Bray. Hindi, di porma ko. Ano pa tamong tanang nanay sa English sa nigo. Kamo sa minor. Mingan na nanay. Tama ko siya Kahiman sa una, te, kay lamig lang. ano English man. English may mo gamit, das ay hangan kan man. Ang giangay ka din niya, sa rin naka-eskwela na pa ito sa hinguog, kaya daman ang mananita sa unahan to. Ako, Sa hinguog. kapag eskwela lagi pa sobrang baon. Ab, Sobrang baon. Mga po ni rason. Sobrang baon lagi mo naglaglaag. Balik dyan, nagbugas din mo mahurot. Spoiled lagi, manay daw spoiled brat. Sobra. Kaya nga nung niabot nung kag Mindanao tay. Nga. Buwang lagi. Diba sila mentakas, mabining nabot kag Mindanao. kanan magiklapes. Liwat eh, dudo ni mo tay. So, kukuha ko lang hoy, niabot na si Bilmunti. Gilman. Oh, Diya. Wako ka, Munti mo Sa kasimana na wa, sa kasimana na Ibalik wa uli. Isa na to. Ibalik. Ako ang pangamba. Duro sa una. Isa makatanong. Mahal sa ito. Nilakaw lagi. Mahal Sa ka po? liwaman na to. Kayo wa kanihuman. Katanon, eskwela gazet mo pagkakaman. Kasi tatay nagmahay. Si Mando di ako putugar, si Mando di ko trabante ka ado, tayo nakapa-eskwela sa mga army, sa mga anak. Mando di ka naman ito katrabante ka ado, mga kabilan, mga basa, sinakusa ko lagi. Mas kailangan di mga eskwela. Imbis kayo na ikagasto. Si mamaterya, di po may eskwela, bakiro-bakiro sa tabaw. Nga naman, madlok. Grade 6. Naiiyak ko, Hindi no? ko na makaon, nag-eskwela. Nakasila siya gaw din ng grade 6. Mintawa. Grade 5 lang, grade 5. Ang sinunahin nyo. Wow, manangiya, wow, mama, wow. Midas manangiyak. Pero paskilahan sila tay. Pagbayan. Paskilahan sila si Ano ka eskwelahan? pagbantay. Pero paskilahan sila si imong lolo. Paskulahan, nag-prodi, yung kaalang lagi wag eskwelahan. Malabi ma. Mabini. Bini wag eskwelahan, alis niya. Mabini, di untaga. Baklet. Wag, alis siya, wag, pag Mga alis siya. kinapong po eskwela ko. Dito, Eskwelahan na sunod. kuhan, Isa mo ka na sila na ikaw na una. Da umonra na may Panyaw grade si sa Kuya ano. Tiluro. Grade 2 na ni Murado. Taman to. mabini. Kung eskwelahan din is, Purang ko taman. Nagdilaman na kayo sa makasawa. Maglasinda anta kayo. Tapos parang grade 5, pero may grade 6 sa lasinda. Grade 5, grade 6 maglasinda.
Sila mama tayo Banoy. Ay, no. Anak Sa niya tayo gawa. medium Eskwelahan kadyo. din. Uban-uban kong daddy. Magta-daddy close ni kadyo. Kaya nagkapunod ko sa tayo medium. Muna. Abay, Dapat pas sila ka. lalo man ba kayo mo eskwela sa una? Wa pa man ni karsada nga tos tagbilaran. Mga eskwela na sila. Lapo. Mga antos ka, magbaklay nga itong kaniyay. Mao di pang may mga grado. Uy, may eskwela yung mga grado. Jawa po yung mga motor. Wah, motor. Mao po yung rason di Ay, di wala floor. na. Mata sa nakilitan ko an. Hoy. Mamalik ang bugas. Kinakaungan man. Nakadulas ka pugi. Nagsaka og bantay, nagsaka. Asa? Ang mga estudyante. Magbaklay lagi yung batong kaniyay. Ang ladu ay, ladu galing ng lungsod bakla yung kandihay na ba? Mga nawa sila mga grado. Nasura. At siya yung Matapuan. nag-antos siya yung sinong hiyong dito antos nagbaklay. Naka-grade 5 siya yung. Mamain niya. Nakatarong hit lang ito. Grade 4 po. Kapoy lagi. Ay, saging. Karlan nagagmay ng lignin. Pinanita na niya. Mamisita di katay. Sita, lagi ko nung lignin. Sa mga yung suwa tayo. Hala. Wow. Loy. Lagi na mo. Turon. Diyan isa may batian tay nga luoy man sila. Luoy sila nanay. Aloy, lagi ko. Diyan di mong tagag bugas. Ano labi yun? Di mo tagantay. May insulto mapuli kanan. Buang ang kamahata ka ba? Tanaw naman. Diyan mo kaon katay. Wakit. Hindi mo na mukhaan. Hindi mo Ang kasama. hindi mo na magkakuma. Ang bunga. Hoy, mga anta na rin. Alas to. Ano nila? Aliliin ba? Alilong sa pangalan. Maluoy ka tayo. Paka po sila nagmaloy. Ang ano. Kaya man, buhi pa kayo, mabuhi pa kayo kurya nga anak ba? Mga na kay anad bom ka nakakaglo. Anad. Kamong gaya lagi sa gulang saging. Ang lagi no. Inabot mo nila na di baklan na silang gilugdog saging. No, kaya mo ba sa bus? Mula ba yung Diyan imo na natay ang pangasawon ni kay anin di ka kuan listen. mga kamutihan mo ito sa ibabaw. Madali na ba? Mado ni kay munong ba? Kaya bas Marcel ka dia amin na nanong magmado. Kamu dito sa una dito ikaw ninda ko wali ka kagdumatay. Kaya mo tagdo nga tayo na po sa nandiyon. Di di ay. Natuwa lagi na sila. Kumay po yung mga bako na silo, bangkat-bangkat. Diyan di mo makagulanghoy mga kamote. Wah, Magpatanong sa kamuti, ang dagko akaso ng kamot mangkon pero wala po baboy lagi. baboy. Ito din kinaan eh. Parang silang kapoy. Sa namin daro sa ka ba? Bawo namin jami. May daruhan ni tayo manoy da Diyan para sa baboy rag mga gitanong. Baboy. Magkarabasan kamuti ng duso Sayang lagi. ito na. Baboy lagi. Ay, baboy. Saging. Diyan sila day imong aponte di mo kaon. Di oy. Mukha ginagbar lagi di. Kuan ra ka na na murag ilarang snack. Ano wa? Grabe to mamay. Pero kami lagi meron sila. Kumay kaya ka na tag sa sinta ka bakit? Diyan kaya, galiman ba kay pasak nila? Kini yung mga pasak ka, hindi man eh. Kung na po, matuloy ka pisti. Kaya kan mga Sa una Kaya yung pasak ka lang. grade 5 pa ko tay agamong kan principal dilihiro apelyido ningon nga kanya to kuno ag dato kuno nga apelyido sa barangay Putlungkam burato kuno. Kaya ba, no, lagi. Ningon sa burato may mga naahan sa unang panahon. Nagkaroon na ay gipangilok. Ang mga apo na ay gilok. May datong burato. Nahod na. Ana ay uban katong na maajo tong Pero bilib ko magbalik gatong lugay na tag sa sinta ka sa akong landay. May nagtagtong damat eh. Pag-iwas pa mo na. mga rima. Presyo ha, maong. Presyo. Payan pagbayarin mo, magyari. Meron tag 5 centavos ang Ginsa ka ito maglansin niya. paglugi ang barto hakadto. Tagpilang kilo. Ano ba? Diyan ka to yung mga apuhan tayo, wala to yung mga grado tayo. Wow. Uy, ginoo. Nagado. Isa ba no di mo makailang. Partas eh, naklita na. Kana, kita lagi taglaran nga. Diyan kwarta, ginsa man ito pagbalansi, huwag na yung mga kuan. Diba, Diyan, pagkamatay sa kwarta, gibahin bahin. Di ba yung sobra? Gibahin sa mga anak. Hmm. Ara mo itong dako, aglang bahay sa una. Oo, kakakita floor. Nakagbay floor. Na ako kaabot. Karabig bahay lagi, nakuha lagi. Kalulai ay ramang bahay ngaptan. Di lahi man itong kalalay, gamay raman to. Katong ilang gining, halapuhan ako. Mansion lagi sa ilang panahon. Pero habog lagi. Habog. Habog ang anak. Mansion lagi. Nihagdanan. Nahagdanan kay na isang ba nagdanan na dikaw di na maho. Punta man to, kagutong-gutong na mga anak panag-aanag gumain. Siya sa laman taong po, dahil ko mga bata gagmay mga bata na.
Erson, pagdarag sa ako. Nagsaba. Ba't Tama na yan iba? natin siyo? Atos pinsa mo na Ayan ako. ka katay sa mga apuhan. Mura ko sa tatay ni Janjan, na naapod sa apuhan. Nga na bang sitwasyon? Kaya daghan Kaya maglabo. ito mga ikarunto kay ang mga alahas nga kung nakita isang ipamanigda. Nabalik diri kagalahas tay. Hatag. Pero ito. Diyan mga beza, di mo ko makabugot pa kay. Yata Pangit lang ko kaya ano man ilang mga Nagsaro mo na. Brato. Doon tago ang matutunahan. Dapat ang sing-sing ang panahin mga sinigda. Ayahin tatong alahas sa runog na paron. Daga pa ko ang kuhan. Kay pure gold to tay. Pure nga gold. Pure. Ay. Meron pa ito kinadina nga. Nga nakatag-as na bagi. Kadinang gudintas ba? Hindi tay, mga tanong ko tay, insa may apelido sa inahan ni Kuan, inahan ni Taybanoy. Ha? Insa apelido. Buyo. Lagi mo. Aginahan ni Taybanoy Boyo. Boyo. Aginahan. Lola Pikas, Boslon. Labutan kag buslon og buyo. Boslon no boyo. Sa Pikas pod, Pikas ha. kang nakikita pod, Tutur. tutor, jang inahan, tutor og kanang Quran og asas. Kuran og asas. Labutan kuran asas. Ilang mga Nya kisa may kuri. siya nakita. Ijang amahan may kuri. Kisa mo Abay, itong isang asas. amahan may kuri. Kisa mo itong asas. Sa idang sungay. Aso nga. Ladyo na. Ladyo na detay di na kuan. Apuhan naman yun. Kasi Agi sira nga amahan may kuan kay kuri man jagjag kay ano to. Yan to, ang Lagi tutor. siya na mag-ina, madado. Tutor de. tutor. May mama ina. Doktor Cory si tatay. May ang tutor, kuri, may dyan ang Middle name o Janjan kuhan, may apelido. dyan kuhan. Hindi na Anak Lita, Doktor Cory. Burato. Sutay Panoy, Urbano Burato, Buyo. Urbano, Cory. Buyo burato. Buyo. Kana nga buhay Lonson, mama na mga kuhan na, ilan ang kadugo. Kas Christy, nagagaw ni Tabani magtagsa. Ama ni Tapit. Ay. Ano daw wala lagi? Magtagur ha, dahil imong inaw si Tapet. Basta ha. Magtagutlo lagi mong Iris. Kas Tapit. Ladyo na pod. Jual kita na Tapit. Tatay daw pa. Lalo pero kita mong kay nga nagatang kuan pero ladyo na. Ang kuhan na dyan, mga painte. Sisi, ang isi-isi doy. Nga na madagay halin. Ang mga Undis among kaagis among pagka. Para matira mo para mo sa una. Kananay din kaagi may luoy. Nanay. Luoy kaagis na nay taon. Nabo siya. Nanong may sibusas. Nay, nakoy pa panas yung kaagi, nay. Tagas yung kalisdanan, nay. Napod mo panty. Na ano. Na. Lagi, kay... Na may saya na matutulog. Namoy sabon humot nay. Why sabon mo? Uy, no ko sa sabon. Kalau ka sabon karaan nga pirla na sabon. Mao na mo sabon sa una. Pero at least nice perla. Brato na. Pero nay perla, wa mo nakaabot sa panahon nga agad jimigi sabon. Wa, minsan na gaya pa sabon. Nakakarada ng pirla. Kan may pirla nga blue, puti. Grabe din ang karana, no? Kay bata pa. Nandiyan yung mga sininan eh, di mo mag boss, di mo magligilig. Tapos may nagsalina pod. Mupalit man sa mga minitros na tayo na mo. Okay rin sinina. Wa mo nakagidlay nay. Ay, pero kamutra. Huy nay, wa mo nakagidlay. Wa man po. Awa mo na po. Di sila magitay kay Lagi tapos tanang mga niya. tugartihon, pasyonista to. Di ba si Jijin siguro rin to? Pasyonista to. Kay mura magartiyan to. Tiguang na to si Jarty, to si Ja. Sa dumi to among sibuyasan bakilid ba ka na ibabas marsa gibasan karon man sibuyasan mo sa una sibuyas mi da manabo mes papas mo sudah kami magbiyahe kadlaw da ka mo bakla lagi mi gas asturil agi nga na turil agi ang bagres ka mauting ares basta kay bakla lagi mi lubos pa paog ka nang usa ka sakong subo sa apostol sa lang pinagandok duhon pud nga dosi ka bugkas pud gandok duhon Ano job bakla yan? kazo ngit makazo Hindi nga sa abot sa kanang inahan ni Nagkagaoy. kanang bagi po alas mamliklik bay pa nila pail bukon sa una amahan nila mamliklik gamay pa ng bata diya na may magkatugrak bisaya pa tong truck bisaya ngan basa truck bisag dana mo nung sudaan Hindi sa yung pamalikton. baklan may atromis launin mo ka paghahat ra may mukawas manglakton may kana may igsong papas paghahat sigatos na nay puno niya Igsong sila? agi dari may lagbas na mahayag nga na ato kamauting ato baklay ra gini
Ang kapuja, katugan nagabot. Di mo, ito. Nangyari mo. Sa puja, burong kayo pa. Dara Sabado. Ang sa'yo yung palitan natin sa diyang halin. Kahit mo bugas. Why bugas? Di mo ito bugas. Ang samay, may bugas. Ginamos na mga sabong kaya may mga duma na mo. Gino. Ginawa lagi may kwento bugas. Nakabuhat may basin. Magbuhi si papagbaboy. Mama, magbuhi baboy. Nagbalisa sa baboy. Kapo po lang ba? Di may mo kwento bugas. Ngilad. Ang mga bata, ang sa'yo kanon. Ang mga... Gino ko. Tarawa day, wa sila kang kaunday. Marang. Uy, gino ko. Nabuhay man lagi day pod. Ang sira sa mga kasaw na. Di na may paita, no? May dami bago nga na. Baligtas ng sudaan. Bugas. Malay na siya Kaya nga, sinulit tayo kaya pag kami ginamod yan na ng humay. Kaya maglamod yan, may humay sila ko, o binaudio. Hindi, maglubok mo sa una, way pagaling. Maglubok. Kami, maglubok. Kapoy. Taba na maglubok. Parigaba man ng lubok pod. Yan ang mayan, Pero- trabaho. Ang siya stay ba ni sa una tay? Maglubok na ito. Maglubok. Uy, ginoo. Daga lagi humay, pero Ito lubok lang pang pod. pagkalinas ko na. Na ilang galingan mo kahoy nga na. Tudok-tudokon nga na ba? Magalingas mais pod. Sa diyan ay galingan sa Alicia, wala po kitma. Alam niyo ko nga sa una. Pagaling na. Papailo na po na galingan mo mais. Kaya naman mukas po hindi na Di ko kagwantag, way kang kaglutong bugas. May galingan sa una. Ikaw, Flor. Kung naay ba? Okay raman ko. Kami. Ako ang reklamo na yun. Di ba? Kabata si Tiri Ramel ka marukaan. Huwag ako po. Di kung silbi na na. Og. Yan kamuting saging. Liwat eh, mga tatay. Saging Kahoy. sila. Lewat naman. Ako mo- Kaya medyo ka problema sa iba na. Liwat kang nanay, Flor. Di matambak. Ako po, mukhaan man ko, di laman ang bulanghoy. Kagis, mga kaniad to. Ano ka agad na. Mana dia sa doon lakaw sa namin sa liya bitaw sa doon lakaw to kami pagayan namin sa doon. Hindi ako namin sa Diyos nga, wala mo masukog yung mga inahan. So ko kanas lusi pag uli dia dia mas umuwi ka sa dahil bulos naman. Man sila pagkasal na sa tang ako mo din nakasal na dumaan. Nga tampaan ang daghan. Sa grabe, Flor. Sinana ako nagikasalog maadyo, gitampaan ko nugdaghan. Ako ra. Ang si tatay kay, Sila ang grande dito yung kasal sa una nay. Di ako ra gati kasal nga ditampaan ba? Isa pa nagtampa nay. Kuan pagbanda. Tampa baboy bukas nga gihatdan ba to sila papailoy. Hindi, gikuha kong parsa. Oh, kita bumi kumpras ng kampag. Kuan na nagbanda. Maadyo dito na po ito video sa una nay, no? Wa may video ha ba video? Wa kay picture na nga nagbuda ka. Diha. Harman ron. Pagsuk. Uy, sayang, wala kakita. Dai Buddha. Buddha mga panggawa yung flower din nga na wa. Wa pa din nga na sa una. Wa sa una. Kuya, wa, Di sa kambag jume, ina kam pa kambag to likoon na na. Was nga mag agi, di mi gitagbo. naglakaw ra mo. Lakaw ra. Nagbuda ka naglakaw. Huy, ginoo. Ikas. Flor, Eh, wa may sagyan sa una. Apa sa tanan? hindi nagsagod sa daging mong buda na eh. Nga na, yung tanto. Puja na eh. Arang kapuja na eh. Ano dong baklay. Ang ginula jo man tara mo, hilak man kung na diyang lugar. Alas 6 makasar sa una, alas 6. Dada ka nagisulod mga tao. Higas nung sudan ng gabi, des lang ba si, di mo ko ang nung mako sa ano ba, bindes nung sudan mo lang. Kung sa una, di may hindi ako na pagkagabi. Kaya kanangkas nun sa una ka kumpisal man ni kapon. Hapon man ka kumpisal, sa alas 6 magkasal. Yung kaging nanay. Harap po nang gifilm ba kay mga kuan pagkagi, makakwanta. Natay ma-review. Nami mahibaw as nung kagi.